isa kining bataa, kana ang pinaka-importanting pangutana sa tibuok kasaysayan sa kalibutan. Ug kana ang pangutana nga kami ganahan mo tubag alang kaninyo. Karong gabi kami mo dapit ninyo nga mukuyog namo balik sa 2,000 ka tuig sa mingaw nga pasungan diha sa gamay nga lungsod nga gitawag Bethlehem. What child is this? What child is this? Kinsa kining bataa? Kung special nga na kami. Dili siya murag importante. Kung ang importante kayo siya, nga naman na doon siya dili. Ipalibot sa mga tayo pa kung nagahigda sa personal. What child is this? What child is this? Kinsa kining bataa? Mao kining bataa ang gihulat sa tanang taga-Israel. Siya ang ilang gisaad nga manluluwas nga gistoryahan sa propeta nga si Isaias. Usa ang Ginoo mismo muhatag kaninyo sa usa ka ilhanan. Tanawa, usa ka berhen manampol ug muhimugso sa usa ka lalaking anak ug mutawag sa iyang ngalan Emmanuel. O come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appears.
Welcome to thee, O Israel. Do Emmanuel, tumubo sa ang Israel, na naghilas pagkabinihag. Ang toranan at Diyos ipakita, pagkalipay, Emmanuel, moabot siya sa Israel. What child is this? What child is this? Kinsa kining bataa. Daghan ng katuigan ang nilabay, ngang tao sa Israel nagahulat sa ilang manluluwas. Ug karon, dinhi sa Bethlehem, ang gihulat nga manluluwas aniana. Halipay sa kalibutan, niabot ang Ginoo. Dawat ang hari sa kasing-kasing ninyo, matawid ang tanan, matawid ang tanan, matawid, matawid kitang tanan. Halipay sa kalibutan, naghari si Kristo. Suki ang mga kantahong tao o kinaiyan, patuog ka umahan, pagpulog ka patagan, salika ang malipayong natin mo. What child is this? What child is this? Kinsa kining bata. Wala ba ka nakadungog? Siya mao ang gikantahan sa mga anghel dito sa kabunturan gawas sa Bethlehem. Nagkanta ng heldunggan, himayan sa tawhari, kalinaw sa libutan, sa huling ginong tao. Halipay mga nasod, hapit sa kadaugan, mga anghel gagayan,
tingala niya karon. Siya nagbuhis, himayat niya, natabo aron maluwas pa, natabo aron kita, natabo ikaduha, nagkatang anghel dunga, himayas na tawari, nagkatang anghel dunga, himayas na tawari. What child is this? What child is this? Kinsa kining bataa. Mao kining bataa nga moayo sa mga sakit, mupalakaw sa mga bakol. Siya mo pagkita sa mga Buddha o mong kadungaw sa mga bungot. Siya mo pahilom sa bagyo ug ang mobanhaw sa mga patay. Kinsa kining bataa? Siya ang Ginoo sa tanan. On the sea of Galilee, the lightning is flashing. Mighty waves and mighty winds explode in the sea. Fear reigns in every heart, and Jesus speaks His Father's will. Peace be still. Lord of all, Jesus is Lord of all, Master, Lord of all. Bow down before the King, exalt and honor the King. Jesus is Lord of all. Jesus is Lord of all. Mary is weeping and Martha is crying. Mourners are gathering for Lazarus is dead. Christ stands before the tomb. Calls out into the blue. I am the resurrection and the life. Lazarus, arise. Lord of all, Jesus is Lord of all. Master, Lord of all. Bow down before the King, exalt and honor the King. Jesus is Lord of all. Jesus is Lord of all. Jesus is Lord of all. What child is this? What child is this? Kinsa kining bataa. Sapagkat tinuod, kining bataa mao ang Ginoo sa tanan. Siya ang nakabaton sa tanang gahom sa langit ug sa yuta. Apan siya ang muantos labaw sa tanan. Natawo siya aron mamatay. Gipahibaluta sa iyang pag-antos nga gipropesiya diha sa Isaiah 53. Siya gibiay-biay o gisalikway sa mga tao.
usa ka tawo sa kagulanan ug nakailaw sa kasugo. Siya gibiay-biay ug gitaw wala miila kaniya. Apan siya gisamaran tungod sa atong mga kalapasan. Siya nabunog tungod sa atong pagdadautan. Ang kastigo sa atong kalinaw anaa kaniya ug pinaagi sa iyang mga labod. Kita nakaayo. Tawo sa kagulanan, sa langit siya nigikan. Aron mo luwastanan, Hallelujah, manluluwas. Ang kaulang gipasan, alam ko siya gihugman. Ako gipasayloan, Hallelujah, manluluwas. Ugaw usatan kita, Huling Cardero siya, hingpit pagkahon sala, Hallelujah, manluluwas. Ihas krus na matay siya, Nisingit natapos na. Karon di kataas siya, Hallelujah, manluluwas. Kung siya mo baligman, ang hais kalibutan, siya ang atong kantahan, Hallelujah, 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 manluluwas. What child is this? What child is this? Kinsa kining bataa. Sapagkat tinuod, ang adlaw padulong nga kining bataa muantos, mamatay ug ilubong. Human sa tulo ka adlaw, ang namatay o gilubong mabanhaw. Naghigaslunganan si Kristong Jesus, nagmula sa adlaw, Ginoong Diyos. Gikan sa lugnanan niya, nabanhaw siya o gidaog na, patod sa iyang tutas sa kangit-ngit, kung siya nabuhi pa diha sa langit. Nabanhaw si Jesus, buhi pa ang atong Diyos. Ilang gibantayan sa katawangan, nagsulay pagsira sa lugnanan. Dili siya mapugnan, gihaslugnanan, iyang giabring na ang puntahan. Gikan sa lugnanan niya, nabanhaw siya o gidaog na, patod sa iyang pagtas sa kangit-ngit, kung siya nabuhi pa diha sa langit. Nabanhaw
Jesus, buhi pa ang atong Diyos. What child is this? What child is this? Kinsa kining bata? Siya si Manuel, ang Diyos uban kanato. Siya mao ang Ginoo, Ginoo Satanas. Siya ang niantos ug namatay alang sa sala sa tibuok kalibutan. Siya mo ang gilubong, o siya ra ang nabanhaw gikan sa mga patay. Karon, ana-ana siya sa langit, dito sa tuo nga kamot sa Dios nga Amahan. Upuhon mo balik siya nga ang hari sa tanang hari ug ang Ginoo sa tanang Ginoo. Hari siya, si Jesus ang hari ka. Umuhari siya hangtod sa hangturan. Hari siya, si Jesus ang hari ka. Umuhari, walay katapusan. Hallelujah, hallelujah, kaniya mahari. Hallelujah, hallelujah, sa hari. Hari siya, si Jesus ang hari siya. Umuhari, walay katapusan. Ginoo, si Jesus ang Ginoo. Umuhari siya hangtod sa kahangturan. Ginoo, si Jesus ang Ginoo. Umuhari, walay katapusan. Siya ang Diyos, si Jesus mao ang Diyos. Umuhari siya hangtod sa kahangturan. Siya ang Diyos, si Jesus mao ang Diyos. Umuhari, walay katapusan. Hallelujah, hallelujah, kaniya akong Diyos. Hallelujah, hallelujah, akong Diyos. Siya ang Diyos, si Jesus mao ang Diyos. Umuhari, walay katapusan. Umuhari, walay katapusan. Si Jesus siya ang Diyos, Ginoo